Gibutangan sa Roads and Traffic Administration kon RTA sa Cagayan de Oro City og concrete barriers ang RN Pelaez Boulevard aron malikayan ang pasaway nga drivers nga mag-U-turn sa lugar nga hugot nga ginabawal. Ani report ni Cyril Chavez. Gisugdan na sa Roads and Traffic Administration kon RTA sa Cagayan de Oro City ang pagbutang og mga concrete barriers sa tunga sa dalan sa RN Pelaez Boulevard nga sakop sa Barangay Kauswagan. Amaw mga barriers dugay na nga inisyatibo sa ilang buhatan apan nadilatar lang tungod gipaabot pa ang ekipo nga mohimo niini. Dugang sa RTA nga kabahin kini sa ilang mga lakang aron mapugnan ang mga pasaway nga drivers nga mag-U-turn sa lugar nga hugot gibawal tungod peligro sa disgrasya. Like for example, kung stop pa, so musubay sila pa right turn and then mo-execute din sila og illegal U-turns, which is very delikado kaayo sa kaning mga ongoing traffic nato. Gidugang sa RTA nga magpadayon pa sila pagbutang og concrete barriers sa RN Pelaez Boulevard 50 meters gikan sa intersection sa National Highway. Ubay-ubay na ka mga reklamo ang nadawat sa buhatan tungod sa mga kalit nga pag-U-turn sa mga motorista nga naglikay sa traffic light sa National Highway. Ang plano gid na is atong butangan good all the way. At the same time, dili kay diha lang pud nga areas. Nagpadayon sab ang monitoring ingon man ang repairs nga ginahimo sa RTA para sa mga traffic light nga depektibo. Naman tay sa gikan sa atong traffic engineering, naman gid tay in charge gid aning maintenance no sa traffic lights. So pagkaron maka-intervene man gyapon ta labi na sa it's either mag-adjust or pag-maintain ini. Samtang karong Disyembre, lauman gyud kuno ang huot nga dagan sa trapiko tungod sa holiday rush labi na sa sentrong bahin sa syudad. Pasalig sa RTA nga magdugang sila og mga personahe aron maminusan ang traffic. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.